Hello guys, maadtong adlaw natong tanan. So karong adlaw, adlawng Domingo. Happy Sunday natong tanan guys. Hanggang porma wa pa ko hilamos. Dakos biyabas kay na magbunga gikaang mananghilin. Ano naman nabilin. Hinog naman ko no. Darito dado nga, bidin siya. Karong kabanha day guys, si Dudu karon nag-mower. Mower. Hanap kita na. Hapon rin papilan dari na kay kuha na. Labong na. To just ubos. Guwat po ko nila ti Julie, kaya na sila nang umuli. Nag-tricycle, masunod sila, kag maribuhok. Ganihan yung tugnas batuan. Na naroon tatawin. Aliana, good morning. Tuko ubos. Day, good morning sa kaday. Lagang buhok. Pangut-ungut nag-isa nag-aso man lagi. Darag black sa puti. Nalapay kapaya sinog to Di pa humok. Lalo ora magsibuyas nanay wa na. Wa na mao. Kopya. Kahubo-hubo man. Mag-aasabot. Tulog-duba ni naman dyan. Basa pa. Dari lagi. Datos na ko basa do. Ha? Basig na ko basa. May. Uy, sus, Ginoo ko. Bantay ni mong naong. Nagparang anta ka. Ha? Bato to? Ha? Bato? Bato? Bato. Na. Ah. Hawi just jang agtang oy. Kuan magudang dana? Ha? Sundangan lang na no. Ana pang takokon na ginuon pang sunugin. Di harde ka na. Aja oy sunugon agbaga. Ha? Agbaga mamagel maka mo. Mamagel. Kado. Dari do. Da. Oy, lah. Kaita oy. Kuya purma estetik.
Kadot mas unas. Sakpan si Manang. Sakpan. Kawatag sa puti. Lami nang. Grabe ka pa si Manang. Babuhin yung liso. Sinog na nang. Tuloy mong gipalikuan nang. Tuluduharan da. Kanang liso nang. Adyo ko ni nang. Labti. Ang liso. Usan eh. Lami ko nung nag-condense nang. Nang nagkagwapa naman nagsamutis Manang. Buwa paliwat sa puti. Nga na, bitaw na patilawa sila budoy nang. Katulog yung doon. Ibalik sa niyong pabugnaw. Kaya magkudkud na magbutak ng gabi. Gapon pagabot na yung masakit. Tapos dudo pa kudkura Do! Tabangis man nagkudkod. Looy pa tayo yung mong igsuon. Tabangi kulos man nagkudkod. Ako makalimpi ka. Imong lula lagi siya. Haram lagi mong Amerikano. Ingag na kay Amerikano. Dua ka buok. Ahon ko siya. Ano ba yung blue? Hindi ko nang na-blue. Oh, dasa. Kaya di sige na. Kuasa do. Kaya di tate mo kas orange. Ha? Kana do. Mong kaso kinabuhi. Ansa? Gamay pa nga. Dia Julie niya abot dari pod. Da. Salamat sa imong badminton te, hoy. Salamat pa kang Mama Julie. Pagkaan naman sa aso niya. Inunan. Salamat tis badminton. Oy. Namas kwarto. Mata lari na rin. Sakto ra to. Ha? Basta ka na ikalambujog. Tuwa, pati na naglamog. Agawiranan kay puti puti na sa nila. Yeah. O practice na bingo na di. Patudlong ati bingbing. Kaya mag-practice ka na. Mag-practice ka, February na sud adlaw. Practice ni Junil. Tig-practice man to. Tig-practice mo tutug sayaw. Sayaw ka ng paso ba maghawid sa badminton? Kuakaw. Nga na din na bingo na ni mo tiil. Kuakaw. Kuaka. Nga na ba? Kuha ka mag-practice. Dana po ko'y grasyang nadawat, guys. Sakto na dyan yung naininglik eh. Te, salamat te sana online ning liki. Uling yung man. Iya, harap ito. Nabi. Tilaw itila. Mana saktong ning liki. Agnang ka mo, tiwa ning liki. Kol! Bato may ito, Kol, mga tumig. Mga migbuongon ko. Kaya ba naman si Kuan? Kaya mo ko rin tao. Hindi, mula ka na po. Unsa man dyan yung saging nga date? Sige, Kol, salamat. Ingag bawal si Piun. Mga gagmay. Sagli naman. Yan bawal si Piun tiki mang laod. Naman. Mau na tinood ning liki. Agnang ka mo, tiwa pa ning liki. Yeah. Salamat daning saging. Unsa ni senyorita Hindi makani? ba ni si Jaiwa pa? Hinog na rito kana. Hindi ko pagani ko nagkaon ganyan. Atro ko sa bahay magtilaw. Yan ni sa uno. Harabag mo sa kagbuongon. Ambot eh. Natug pamambiti. Hala na tayo nagguba nag. Sa Danau, kutong ko nasubig sa Alicia. Susubo itong papala yung titagilan ko. Walay mamuso na ni tiki na may daghang puso. Gutbut pa sa kay nawag puso. Isa duha to aras ibus. Daghan. Ilahan ni Dani. Di siya. Sa isuon yung papa. Magkahangag og ilong samot. Nami ag kabutungan Dani. Bailan ti osin. Balik di mas pagumangkin pa baka namatay na. Kana bang nas? Yun sa pagmangkin pa baka. Puting bato naman siguro ni. Milan bukasan na rin. Ha? Nairo ti oy. Sana all nang laba. Dagkala ila kanang kalabog dahon. Kuana sana bes kay mga rimidari. Kuana na ka mga rimidari. Pink pagodi da nagbuongon guys aron daghan mo nakuha. Ang kaka, i-mention mo nagsaka. Kasi may nagsaka. Tuyong. Pait man. Gabi kikib-kib mga jud niya. Kaon. May buot Kaya nga viewers. Kisa na chinelas wag masako. Wapong tigkaan sa kuan. Buratong may buot niya. Hi guys. For today's video. Hala.
Na ko'y buong o na pa ko'y saging. Salamat. Grasya kanina, gikan na to sa baba. Garag saging da. Not for sale. Not for sale na. Natundan man. Meron na ito, di, senyorita Coronit, happy baby. Ang daga, nag-uong mo na yun. Ano lutak na. Pilawin ko nukon. Igasan is. Igasa atin na hinatap. Igasan to sa na. Oh, buongon. Gasan ni. Kubasa niya. Nani ito speaking at ako. Kato pud ila apil pud. Ano pidilan niyo na to ko rin buong pakuha pa nimo. Upa na to dyan. Tamis na ay, kay mo open ko gisana. Mag-away. Pang reels ba? Gi pangkuan na nila kay gima ang gihinro. Kuroy na ito. Tara guys, nay naghuwat anak ni ko ano ba? Wa. Wa na lang ko radyo. Dapat ito ako eh. Oy, Ginoo ko ang ano lang tayo karon na ni dito balik. Saba ko related sa Nalagi ko umon na Elsa. Maraming salamat guys. May kaadyo mo ay nagtabako ko na adyo sa luwas niya ang upos na kitan. Tabako di ka na kamupon. Di ka na adulay ko ni jang luwas sa tabako. Dito. Tambo mo ng tabako, basta pure tabako. Paano yung tayo nay? Nani? Kis, do mo kataba. Ate Julie. Mas dahil mo upanin do kaniya. Ate Julie. Nag-training man. Daghana usa ka buka pwede pa ngayon. Kana ra mangibuti. Adyo ka naman ka naman. Kanang nabukulan. Kare kay nay kon ha. Kanang ni mga bukul-bukul ba mo ra kanser. Kare. Kana naman. Di kare darang inog ha. Ayaw na kidigasan na atong kon. Do ka mo ni. Oh, dara nay. Lagi manggi, wa ka mo uni. 20 dahon balig sa libo ni. Sa kalibo. Di ha. Naman ang ilisan ng bahay. Di na magilis-ilis. Ilisan. Hala, may ang Nangahala na dito kagaw different. Hala. 20 dahon. Ningakan sa kuno mutabako bre kuno ka. Ang gosyakan nga giluwasan, makuno nakawagtang si jang luwas. Tinadyo po, naadyo ko nakatabako ko di upos na yung nakitaan. Naadyo sa mga. Garo pa na yun. Bito. Ila Efren kagawad. Na, salamat Efren kagawa ng tabako. Salamat.